morning ninyo tanan guys. Umajong adlaw ninyo. Magpasilong miss. Mga buhiin, padung mi karon pasilong. Uban na scheme di ah. Kay mabilin. Patis kuya, gael boats. Patis kuya. Ya. Mana ni among taong badi-badi ag sikin kinto ang nagtiwas si jang module. Kumo kamera mo magpasilong. Si Gabriel kay to naman ni sideline na intong panarbaho. Sud na sila ron. Karon taw makay na hinay namig tigom. Na pinagipod si jong mga kuan diha guys nga dinin jo escape. Dako nakagukabang na namo guys. Salamat ka adjo. Kita rata to inigabot na mas mga buhiin. Hala di batang na hinagbuan na mo dari arang kahimos niya. Hala Ginoo kun sa nganda ni. Lexel. Sa Lexel. Hoy Lexel, asa man ka padong? Gising-gising naman ka Lexel. Ana man kahimo sa kadyo. Buyog. Hala, asa man mo to masintay? Magpabaksin lang kandos. Ah, sige, bye. Oh, ha? Ingat to ka sa una. Dako man ka sa unas gamay pa. Namayo ako. Sa gamantoy pa dako man ni si Zag guys. Buyag ka adyo. Pakita na higit ang picture ninyo arang kahimos. Karon nuuning dako-dako nang kamo na mulak ka uning gamay kay arang magkajo kiat. Bito ma. Ataen to? Ha? Ataen? Sugot ka? Tiyaw. Ina sila. Namuon na to guys. Namuon na to. Amuon ako ng batang gamay na pastilan. Asa man to pa diri natos atang baka sa baang masinsuron. Arang kabutan ka adjus along mads des along nagsagibo arang kabutan ka jo naghana ba ko jaji naghana ko jaji nas de imo na nas mangga naghana ko jaji na tanon una nas ko guys nagdag sundang kay sagnay mananap hala narabay iro kuya sagbugnoon sa kitiw ato lang pade kata guys ang pakudkud mas inday na pastilan Na alabak ni. na ay asa? Ano ba? Asa? Na alabaan na. Hindi ako. Pakudkud nagbasing kamanting. Silong kuya? Asay dan haog dadto. Agabaw danas butong. Ah, okay. Padong nami guys magpasilong sa mga buhion. Madung lata ma. Waday ko ka pahibaw ninyo guys nga agat to bitong agdake nga ina agdake nga kabaw guys ag inahanda guys among nati to na among nang giuling ati to nas katipunan to among nang giuli kay ha adto na pud to nila sa ati mandari among nat agaw nati moy among giluway-lugwadan nabilin ja Nakuwag na. ginuko dangga ka agianan oh pastilan hinay bi muna ni Roy giuban na mong mo'y gikugos. Pastilan ng gamayng baji. Iban no may magbantay dito. Napaka ma? Ma to hala. Ito na kamang bakag ka ba. Nagamang nati guys to Topod baka ni Kuya Kinkin. Kami say magpasilong karon kay si Kuya Kinkin. Nagtiwas si Zang Mudyo. Nga. Asa may nadapit pa? Imnan niya. Asa man ni pa imnan? Dare sa pa, anira ka day kay magpainamis ka baw day. Ha? Na? Ani lang ka. Na? Ling kay magpainamis mga buhion. Na aban ko. Ani lang gud ka. Aban. Ngano man madlo ka? Halok ko. Baka man. Hadlo ka baka? Buutan man ang baka good. Di. Buutan man atong ngi. Love you. Pakugis-kis na kujabid. Kujabid mag amang dalaga di ana kujabid ni mama, ha? Ano ya? Tama ma to tangan tuon. Atoon? Tuon si kuya guys kay sa paimnon na una agbaka. Baka ma? Luoy to? Kuman nagkabaw po datong paimnon. Atoon ma? Luoy pod? Uy po dugis na Baka na ato na pa. kumbatiya kay para na sa zong kaugmaan. Sagdi laman. Kuha na ka na sa budag tiil. Til. Natil. Kala ka dadana na to. Kau imnanan kau. Na sige na. Nagsabod mag isang pieces ng tiil. Tara nga. Sige. Kayo ang paimnan kuan.
kabaw. Na. Di man gud na manungag, nungag sa mong kunot. Di man good. Amarang isunod ag nati guys, ug painom kaning natis. Nating kabaw. Luoy pod. Uy, ang ngi na. Hmm. Nabulag na raban ni siyang mama guys. So, ko ka video pag hatod kay mao tong pagkaugma nagi bagyo naman pagka December 15 man gihatod ang isang inahan. Tung dakong kabaw ba? Sa pagka 16 mo tong 16 bagyo. Wa na mi ka video. I guess daran pa imnon. Anak man ubos. Agday. Ay, ma. Akabaw asa man nato ibutang dana. Ngi. Inom na ka ngi. Ha? Paimnan pa to. Num. Num na ngi ila. Ato na. Ne, ma. Nainom na si Ja. Guys. Ito yung kang kabaw. Las yuyo to. Tata na. Kaya na ipasilong. Ujura ya. Isus gino ko. Na alabang ni. Di ka ni. Baka. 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 Baka lagi na. Di lagi na paka. Yan. Ano to? Inon. Baka Kuk na ma. si Ja. Ito. Ano to? Sunod-sunod pas kitiw-kitiw. Sunod-sunod pas kitiw-kitiw guys na. Ano to? Inon. Hmm? Dabaw ba? Tapos kuya. Ang kuha si kuya. Anad na kajong kuya gail ag nating kabaw. What's kaya ito sa itong pasilong. Manong. Ali. Aray. Ali. Sira sa gianan. Ali. Ali. Lako ma. Uli na ka. Oh, pastilan mo uli na lagi ko no. Palo malagi gaban. Ganun mo more. Guys, daray pasilong na magkabaw o baka. Nabsab nga pun sa ajo tan ajo nub ika ajo ka manabsab. Handaan na na sa unja. Tawag ngi la. Tawag dali. Unsa? Dahil nagbaka guys, sama nang ipasilong dari. Landong man dari si Zanggi pistuhan. Eat na si Zagsagbot, nanabsab. Lambot unda. Huwat mi daring Kuya Gael guys, to nagpainom pas nating kabaw. Guys, si Kim reklamador ginuo ko. Uli na kuno si Ja. Stila ning bataang gamay. Ha? Ulit ako. Nga naman. Ulit ata. Ato sa kana pasilong pata. Pasilong pag maama karo di maintan kay luoy ha. Okay? Bibi ha? Ato na tabang. Sa ato pasabsabon. Insa nang hapon-hapon mga alas 3 at nang ilugway sila ha. Okay? Bay na nila. Nge. Bay pa. Reklamo man si Ja guys kay nagpakarga naman. Sabi mong dadun bi? Imong sakjan? Pastilan na guys, isa ko nung dadag paluwa kay isang sakjan. Na, putangi. Imo na ni imong motor. Abi tanaw ko bi. Mo ko ni isang motor guys na ang paluwa. Sakjang iliya. Sakay ka na Kim. Sakay bum bum la. Brum brum brum. Sakay dali. Drive. Drive dali. Intulin. Intulin. Atatay ko. Ha? Atatay ko. Atakay ka? Atakay na to ka. Birahan ni mama. Sige. Nging. Agpaluwaray ning tulin. Nagsisa nabilin. Kagbuwang gud ka day. Aday. Tara day. Ikaw lang. Sige. Drive. Nging. Matuwag ka. Haman niya. Kabaw. Hindi pa inang. Ito naman. Hindi naman matawas. Tuwa na to sa pa. Hindi. Asa mo to. Dito na to. Anira ka kayong ihukot. Hatong ihukot na to ha. Sige, gihukot na. Ha? Susihin sana darig nati guys kay bilir ng Kuya Gael dari sapa kay di na kuno mo tawas. Ganahan man ning nati ha magsilubog-lubog dari sa tubig. Asa nga riyan kay makabuhi na delikado. Jara ko naghikot dari sa kahoy. Anawara ni to guys.
Kararang gibilin sila dadto. Init. Dere guys, gihugot din ni sa slukuan kahoy. Kamao na din taos ko yung gael magkuas buhiin. Nasan susihan og na maadyo baghukot. Darag ang mga haranggajanan di mangharanggay ramidana mga sunod adlaw. Problema gnapa baka pay haranggay murag wa naman siguro nga anod. Ana pa siguro. Kuya, huwag maghinagtang kuya. Tapos ang uturhon kayo siyang makabuhi. Ano guys, nitawas pa si Jah. Ano ba yung magsusimhot diha, Kasimhot kag kuan. Tuna na sa ron tagtaod. Na okay na gisang hinagtan. Guys, mangita to darig na pa bay haranggay, ang liliun. Napabatay panghuhaan dan ng haranggay sunod mga adlaw. Dali na Hala, uy, mura magnangaay. Hala. Mura magnangawa, magharanggay, guys. Ang daghana ra bizito dani. Deswa pa baha tunga pa bagzuhang udit dani na Ang daghana kaadso. Daghana kaadso to dani dapit to dani minisi panguha. Agagianan dami sa una kataw mga agianan nawa na natabunan ng mga butong. Signa pa dani nga bilin. Napa siguro dani or di ba gibanlas na sigurong udit kitan mo to sa una guys sa maring anaan bi hala uy wa na jud nangawa jud siya guys nangawa ag haranggay sa naghana ra ba jud to dani sa una na di na po maagian dari lisod agian. Tuna nagnati. Tuna na jud siya. Nami dani guys manguwang na laman nas mga kilid-kilid. Mga kakiliran na mga uwang-uwang dani nas nanud sa mga buho-buho. Narakang kay muli nami ha. Nakadiha pang atuna laman swimming guys monig bagong agianan dari kay katong dahida ano na naghana ka jug butong na nga sabay pati agianan dari mga butong ang naghana ka jug na nga tumba sayang nga dabong pa panangudlot mabud siya maulian na siguro ni sayang kajog mga butong guys mga dabong pumaulian pa man siguro na kay nang naman nang nahuna mo nag mga kuan ni udit das nangagi ko na nga uli-ulian na nanahon na sila pero malubi na rin nga pugto dawa na sisuhuno na naman tamad sa imong kalubian padalan narag imong kalubian mads Catherine to nangawa man nagtanang saging pero naanay nanguan nanapin ng nahuna po dagaban ngudlot to nangudlot naman pag-uban to dito sa imong area nga itong pabidyuhan nimo isang hapon siguro makaadto siguro ko dadto dali ako kay agsikin-kin to ora ba nagbudyol sa bahay si jarang usa kisa may ba nimo be haman kuya haman gisug-sug sa magkuhang luuya oy chot kaluoy nawa kay uban tata na uli na tata pasilong guys sa mga buhiin muli nami labsab pa man siya masuot ra sa dadto tos na ilandong muli nami guys nasa baag masinso ano yung mga hoy kayo mga hoy ka ang ujuan ha sa baas mga sinso dari sige pa mapaninso lakaw na una na ka dali sulod ni kuya ka na dali di pwede dito ka mahagbang ka dito na habag ra ba lakaw na dali paste badong nami uli guys sabay Tapos kuya nang una. Whoops, wala ni sa dadag isang paluwa kay bugat.
Nabuong na sa usos naglubot arang ang buling ha. Naglubot og iring. Nabaas. Madong na may uli guys niya. Dagan-dagan nagbasing gamay. Pag hinay kay nai. Madamag ka. Oy, madam ag. Madamag ka. Madam. Madam ag. Madamag lagi ka na idog lo ba diha? Dili nga rin li. Uy, madam ag. Garaje, garaan jud. Manggid ka garaan ning gamay baji. Gamay baji garaan. Arang gud sa mga sensoron guys, napasensya na dun mo sa mga video kay na mga sabang mga senso. Nice lagi ni mga kuan na guys, mga buwak ka na agumay. Cute. Ganahan sa mga buwak nga ingan na yung mga putiin. Kuha ni kanina yung mga buwak ka kanina. Gagumay. Nice na no? Nice na. Na guys, la, nice bino. Cute na. Bawo gusto yung attract mo sa kumaingan yung mga putiin nga flowers. Basta agi lang mga buwak, mga putiin ganahan ko. Nice. To aron daghan na. Tong bibi kay duoy. Daghan na jud ka. Ada daghan na daghan ka og flowers. Tata. Daghan no. Daghan og flowers. Tata, dali na. Dali nakainit. Ha? Pili ka. Oh, pastila namili ko na siya guys. Mili ko na sa flowers nga puti. Tana ta, hupo na magani. Bot na mi sa mga kamali guys. Ja mo ra ta mong video rong adlaw guys. Manghinaot ko nga enjoy hapon ning ibanan sa mga video. Dali na dai. Da guys. Mag-uban-uban na po ta sunod na mong video guys. Salamat ka adus kanunay ninyong pag-ubana mo. More God bless na tantanan guys. Mura kang video karon. Bye.